Hola, mi amigos, mga mi amigas. So, karon more on candlestick reading ta no. So, sabto nato kung unsa di ay ning candlestick, unsa ang iyang structure. So, sabto nato kung unsay pasabot sa green na candlestick, single candlestick lang sa ta, and then sa bread na candlestick. So, mostly makita gyud ninyo na sa chart no. So, ug nag-open mo sa inyong trading view adto mo sa chart or any charting tool ninyo og nana mo sa inyong platform. Let's say kani nag-start ta sa trading view. So, ug ingani ang nakita ninyo, pwede mo mag-change dire and then kani candles ana. So, makita nato na naay green ug pula. So, og in psychology, green means go, di ba? Red means stop, or green means uh, profiting, nagadako. Red means losing. So, same gihapon dire, masabtan lang nato. So let's say, ug nag-green ang candles day ana, nagsugod ang presyo ana sa ubos. No? Sa ubos nagsugod ang presyo, diha nagsugod. Unya, na-close siya sa taas. Siyempre, gikan sa ubos, padulong sa taas. So, muna siyang nganong green. Ug red, nagsugod na siya ang presyo sa taas. Siyempre, red, paubos good. Nya, ang iyahang nahuman na siya, nag-close, paubos. Now, unsa ang kanus siya mo open, kanus siya mo close. So, kani siya, ug nagatan-aw tag session sa 1 minute, every 1 minute na siya isa ka kandila, di ba? Isa ka kandila. Kandila na gagmay, ana. So, it means pag mahuman ni, mo next ni siya. So, open, close. Kung asa mag-close gani siya, didto pod mag-open ang next candle. So, tanaw na to ang structure yun. Let's say mag-drawing tag ato ang candle. So, natay nga ni, nakita na to sa kanya itong mga presyo. Ana, 7, ana. So, say, mag-drawing tag atong candle. Nag-start ang presyo, dire, na, sa 15. No? Nag-start sa 15. Karon, within the range sa 1 minute, ning saka siya. Ning saka, niabot og 20. Ayan. So, sa structure sa candle, natay ginatawag nga open, OHLC. Kaning OHLC, mo ni siya, makita gyud nimo ni in every candle. So mo ni siya ang open, high, low, unya, close. So it means open kung asa nagsugod ang presyo, which is atong gidrawing is katong 15. High kung asa ang pinakataas giabot sa presyo sa kaninga candle, which is 720. Low kung asa ang pinakaubos na giabot sa presyo, which is same sa atong i-open, which is ang 15. Ang close kung asa naghuman, nag-close ang presyo, which is katong sa 20 na to. So karon, ug mag-base ta, ang open day nato ani is 9715. Kani 9715. Same gihapon sa atong low, which is 9715. And ang ato ang high is 9720. Unya ang atong close is 9720. So, na kay candles na makita nga naay mga stick. Kani oh, na stick kana na stick. So ang tawag ana niya is wick. Kung baga, niabot ang presyo didto sa kana nga range na time,
pero wala didto nag-close. So let's say nanapoy another candle. Let's say nag-start siya sa 22. Na ning saka siya within the session nimo, let's say sa isa ka minuto ning saka siya niya abot siya og 40. Pero kato niabot siya og 40 within 30 seconds pa to sa imong 1 minute na session. So, human ning naog nahuman ang 1 minute na adiri sa 30. So, katong giabutan niya na 40, ang tawag ato sa iya kay na 40. Ang tawag ani sa iya ha, kay wick. It means kung tan-aw na to ang structure, so since nag-start sa ubos na nag-close sa taas niya, sa presyo niya, meaning green ang candle. So, same. Let's say kani, same. Ang atong open ug ang atong low parehas, which is nasa 720. Sa 720 to ba na? 720. Pero ang pinaka-high niya karon is ang 9740. Pero nahuman ang session, ang iyahang nag-close siya og price sa 30. So kani, ang tawag ana siya wick or shadow. So it means niagi lang ang presyo diha kana nga session pero wala diha nagstay. Nag-close siya ubos sa pinaka-high pero taas sa imong open og low. Now, karon nanapod tayo new candle. Nag-start ta og 15. No? Nag-start og 15 ning baba. Niabot og 12. Human ning saka ning abot og 25. Ana. Human ning baba niabot og nahuman og 22. So og mag drawing ta natay kani diha og 25. Ma. So it means sa kana nga session ang pinaka-low nato na presyo is 9,712. Unya, ang pinakataas day nato is 9,725. No. Asa nag-open? 15. Asa nag-close? 22. So, ingani og green. So, may bala nimo open, high, low, and close. Kani nga area. So, pasayangan nimo, nakita na nimo na. So, og gusto ta, kani, structure ni siya sa green candle. Muna, kung nag-close gani ang presyo, nag-close gani ang presyo, sa taas sa presyo na gi-open niya, green ang candle. Ana. So, og red po siya, let's say, nag-open ta og 714. Tama? Human ning baba iyang presyo og 700. Ana. So, mahimo na siyang color red. Kay nag-start siya sa taas, nag-open siya sa taas, nag-close siya sa ubos. So, red siya. Karon, ug gikan gyapon ganina sa atong gikuan, ang atong high is mo to atong open. 'Di ba? Baliktad siya. Kay red candle man siya, unsa to atong high mo to atong open sa kani ug walay wick. Diri, unsa to atong lowest mo to ato ang close. Like example kani, nanapod kay candle. Asa man ni? Ana. Human ning saka siya, pag saka niya niabot siya 25. Human ning baba siya og 10. Ayan. So karon
Ang atong madrawing ana is adto ta og 25 pero kana siya mo ni ato ang highest kani. Unya mo ni ato ang lowest o close. Kani ato ang open kani nga area kani mo ni atong open kana. Kani ang ato ang close ug low. Kani ang ato ang highest. Na og kani pod nga structure, let's say naa kay kana ni open siya og unsa ang presyo siya nag-open. Let's say ani 9705 na 705 ning siya ka siya 20 ning baba siya o 90 pero nag-close siya og 700 na. So, natay madrawing nga 20 unya 90. So, kani imong highest, diri imong open, kani imong open, kani ang imuhang close. Kani imong lowest. Kani imong highest. So, kumbaga, ang structure nimo na is usab na siya. So, open, close, high, low. So, OHLC, open, high, low, close. Oh, okay, actual candles ta. Let's say, mag-adjust na ta. Itong i-delete atong drawing. Mag-adjust ta para mas klaro. 1 hour. So, sana ni, naghang na. 10 minutes. Hoy. Ay, kadugay ani di ay. Oy, ngano ni? Yan. So, ning labas na siya. 1 minute. So, tanaw ta og 1 hour. Ay, naku ka. Yan, 1 hour. Delete na to ang gito. So, sa 1 hour mo ni ang, kada candles is 1 hour. So, kada candles is 1 hour. So, kung makita ni mo pula, meaning nag-start siya og sa taas. Start. Open. Wala pa. Bago pa man nag-start ni nga candle. Open. Na 53 minutes na bilin. Open. Close. Wala pa. Kay mo man ang current price. Wala pa i-close na. Current price. So, lowest. And then, highest. So, kung mga nahuman na candles, kani, open, close, lowest, ug high. Tama? Dire, open, close, highest, ug low. Now, di na ta kailangan, ug nata sa trading view unsa na chart, di na ta kailangan sige tanong unsa may open ani kani kana tanawon nimo ang sa gilid dili igo lang nimo na i-hover o iana lang nimo ang imong cursor diha sa candle na siya diri kana OHLC. So gipa-simplify na ang imuhang kinabuhi. So nag-green nag-open siya og 768.9 ning taas siya og 9944 which is kani 9944 human ang pinakaubos niya is 9759
Unya, nag-close siya sa 9901.2. So it means, sa kani nga session sa 1 hour, kani nga candle, ning taas siya og 132 from the open to close. So that's equivalent to 1.35% increase. Kana lang. Kana. So diri pod, sa ato ang pag-close, ug red ta, so it means nag-open siya og 9, nawa. Kani na area. 9787.2 ning taas siya 9794 makita niya kana tong ringan to ni as mo ni kana ay ay sumni ay kana uy kana edit lang na to kana oh mo na siya iyahang pinaka-high. Human ang iyahang pinaka-low is 450 which is kana yang 450 450. Sunod nag-close siya dire sa 88.7. 9588.7 nara. So as overall, makita din nimo nga from this start sa session which is kanina hour, which is alas 8 sa May 18, alas 8 sa buntag May 18, 2020, ang presyo di ay ning baba. So from 8 to 8.59 ang presyo ning baba o negative 2.03%, which is equivalent so minus 198.5. So muni siya ingani. So structure. So ug gusto ka motanaw-tanaw ka og 3 minutes pod, makita pod nimo. Kani kita na to sa 1 hour na to ning baba na ang presyo. Kana. Oh, red. Red. Nya. Nag-up na dire, pricing ani, kani. Nganong flat ra man ni? Unsa man ni flat ra? So within 3 minutes ang presyo nara diha nagdula. Tanawa unsa iyang open. 14, unsa iyang high, the same. Unsa iyang low? Oh, ning low siya og 14.8. Unsa iyang close? Mao gyapon, parehas gyapon. So square ra ang imuhang. Mura ra siya og ingana, mura ra kag nag ingana nya ni ingana. Oh, kana candle gyapon na siya. Wala siya wicks, wala siya shadows, which is kaning mga ikog-ikog, mga tails ginatawag nila, mga ikog-ikog o pressing ana kana. O pressing ani. Pula siya kaya nagstugod ang presyo dire human ning baba. Human na siya low, pero wala siya high. So ang iyang open ug ang iyang high the same. Almost the same gani di nimo makita nara nakita nimo nara. Pila ra ang diferensya? 0.1. Di lang nimo kay makita. Pero ang diferensya niya open 9731 niya 9731.1. So the same pricing ani. Di kay nimo makita na naa siya weak, pero naa siya weak. 0.4, 0.5. Ay nga na ba ng mga candle. So, kani, every candle na po siya meaning. Karon ato asang gisabot kung ang specific single candlestick. Kung unsa ang pula ug unsa ang green. So, ning taas ba ang presyo ana nga session? Ning baba ba ang presyo ana nga session? Asa ba giabot ang pinakataas sa presyo? Asa ba giabot ang pinakaubos sa presyo? Mora man na. And then, sunod, structuring na kung daghanay candles imong basahon. Unsa na meaning sa mga candles? Karon mura to siya. So, open, high, low, and close sa candle. Kung asa siya mag-open, asa siya mag-close. Ingana siya. So, na mo yung mga natun muna ang 20 minutes. So,
See you on the next video. Babush!